Isla maghandos. Ay nasab nga hugna sa tuang panag-uban sa tong tulamanon. Mga balak ni Bay Ronibay. O karo maghandos na maglangay, aniya kinako ang balak nga naguluhan. Balak ka pang reyna. Ang gugmas sa kanding putot. Ang gugmas sa kanding putot. Samtang ako nagbagtas o nagutos, yaw sa dili ko na maantos. Ang pagbati ning galamhang nag-uros-uros, nga sa atong reyna ako makagakos. Og sa dihang siya ako nang nakita, daw gibati ko na ang talagsaong paghigugma. Paghigugmang di ko mabana-bana, ang bugtong nasayod ang minahal kurang asawa. Kinsa kahang binuhat ni Bathala, nga kun makakita kaniya, dili bation og paghigugma, tungod kay ang iyang kagwapa, naisama kang darna. Sanglit ang iyang katahom, naisama sa mahayag nga bituon, nga nagadanag sa gabiing madulom, walay lain siya mao si Yami-Imi nga atong reyna karon. Ang iyang kaanyag na hisama sa haring adlaw, mao ka ako nga kaniya di makaharong sa pagtanaw. Kay sa iyang atubangan ako puno sa kaulaw, busa ako sa tago na lang kaniya maghanduraw. O Yami-Imi, ako kanimo dili angay, sanglit kay ako maot og panagway, apan kun sa akong gitik ikaw maangay, imong matilawan ang tinuod nga kalipay. Og sa kalami ikaw magpamaypay, og maingon palayo mo day, kay ako rani si Bay Ronibay, ilabi ninyeng tapay nga maayong pagkahinapay. Apan Yami-Imi, naisama lamang ako sa kanding putot, nga kanunay nag-ulpot-ulpot, aron akong maabot ang bulak sa utot-utot. Apan ako naglagot sa tumang kapungot, nagpangagot, tungod kay sa sobra na akong ulpot, ako hinoon nakautot. Yami-Imi, ako kanimo nadani, apan naulaw ko sa tabi-tabi, nga imo ganing gibalibaran ang anak sa hari, ako pa kahang anak lamang sa patani, o wapagyud matuli. Okay, maghandos, maukadto ang ako ang balak nga naguluhan, ang gugmas sa kanding putot. Salamat sa inyong pagkuminaw, hangtod sa sundhog na sa itong higayon, sa itong tulumanon, ang mga balak ni Bay Ronibay. Bye-bye!